Ang susunod na palabas ay isang katang-isip lamang at di nagpapahayag ng totoong pangyayari sa buhay. May mga eksinang hindi angkop para sa mga batang manonood, kaya't striktong patnubay na magulang ay kailangan. Maraming salamat po. Ayo! Ayo! Ay, Tindahan na may tao. Ayo! Minsan. Ayo! Guna ba na? Part! Ha? Kung kita nga ng plusok. Ila din mo bagabugok pa. Oh, kala. Oh. Sayo! Sa mga sakod? Oh. Wala ni taon din plus di ay. Berutan. Ikan. Bulang. So wala dala mo na nagpaas balok kali. Kala. Tarik mo nito ah. Di wala may tari, bawal man daw ang sabong ingon ni kapitan, bawal man magsabong-sabong sa barangay. Bit. Dili man ni. Sa dakpo ko. Di eh. Iyo kay. Mo man ning sunoy sa silingan namo nga sige ko nyag tapukan, sige ko nyag sabungan dig maagi. Iputol na kong tiil oy da. Hatag din ako ni nanay, ano na lang isip anon. Wa ni magsapong-sabo dayon. Kahit ikaw ah. Dahil mga sugarol. Tato ako. Oh, kala. Yung tato dayon be. Hindi na yung bandit. Ili ko kay ako ning yatag nanay lagi. Ikaw ba? Ikaw ba? Oh. Tangan yung mga tato. Oh. Igahi ka? Pagkuhan ni ka outro dito day. Di lagi ko. Lagi ko. Relax lang. Wala sa. Kana. Nagsiyak ba? Ano mo gining kuan gud? Oh. Ayang karena bulang di gidili. Nguni pulutan gud. Berutan. Tato. Ayan. Tato. Nya. Oh. Igahi ka. Wa mo lagi tato gali yo. Ang digdi sa kisa. La. Kita ka na mga tato na mo? Oh. Up. Pangita ni mo dia. Ano ni? Sumbong ta mong nanay ikuha niyo ng manok nako. Patato kung mas daghan pa ana. Lugar-lugar Tanan ninyo. tato ninyo, pati na yung tatoy. Sumbong ta mong nanay buha ka mo kawakan mong manok ka. Sugar lo kamu. Dito. Buli. Di mo lang. Sibuk. Ano mapatato man ka? Oh, higay ka na. Alam ka na mga tambay des kan. Agay ka kan tambay sa kanto ba. Kan kayo na, grabe kayo. Unsa man nga tato imong gusto? Yung mga isog sa kanang pinakatsada nga tatunay niya, kanang pinakatsada nga kanang mahimong isog na eh. O kaning king kubra. Oh, Kini kay kanang kapaak. kanang mahadlok sila na eh. O dito ni patay basta kubra. Ne, sa tibok lawas na ko na yan, butang yung tato na kanang kanang dili mapildi na sila. Katandaan hadlok na sila ba? Tay lang yung balikan ako na Kanang mga sinamay ng hadlok na pildig yun na sila sa akong tato mo. to ang kami. Agay. Tangan na to o baba. Delikado bulso. Balik ko niya bulso. Tungguan na to bulso. Asti kay mo gahi kay mo diriya. Ibalik yun ka do. Balik yun ba? Gahi kay mo diriya. Gahi kay mo. Kawat ninyo akong manok ng giagya. Asti na kay mo. Ano man day? Asti kay mo. Gay, ang lugar ka. Gahi na ko. Gahi na gid ko kamura. Gay, ang lugar siya nga walo. Hubo mo og tingina. Ikaw, hindi makita Gay, ang lugar ka nga wa makita to. Uy, tato. Batay ka na imong tato, ang tao sa imong dugan mo, kakislat ka lang mo. Isa lugar imong pan. Isa lugar imong gipanginambog ni lugar. Anong isog na mga ikaw mo balik dire? Nagpatato ko, gitatuan ko sa akong nanay. Be, pakita na yung tato ni mo, be. Be, ala. Urti pangita, magina imong tato, yao mo na. Buka sa isa sa artist ni mo eh. Apa yung pangkuan? Ano yung mga tato ni mo, yung mga lumpia. Isong ko kay na ko'y tato. Isong ko. Inyong tato, bakit kayo kislap ang ilongan ng isong mo? Drawing ko niya. Tato. Drawing mo na. Ingo,
may numbugok nga ako. Di mi kailag tato. Di mi kailag tato. Kaya sa Easter nyo, Pasko. Astig ko, pre. Astig ko. Di na ko niyo mapiling-away. Nga, gahit, lugar ka. Abay! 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 Saan magpulisya? Saan magpita? Saan naman po ikaw ay? Saan ang taon ba ka, ani? Ano ba ko sa imo nga? Imo kong imo ano ka yung pinaka-iso kay nga tato? Natulya nga akong king cobra kay igil-igil ang nila dito. Ipulata ko nila. Nawa na, nanunod na yung mga laway, oh. Saan ang matao, ay? Yana, imo na kakiso kay nga ka tato na. Hindi lang na niya, ay. Hindi na ka lakaw-lakawon. Hindi na ka lakaw-lakawon. Di mo maklase Luna.